Ginoo kang Hesus Kristo Dios ug tao nga matuod magbubuhat ug mananubos ko tungod sa pagka Diyos mo nahigugma ako kanimo labaw sa nga tanan busa nagabasol ako og dako uyamot ug naginusol na ako sa ginusol na ako ug nagasaad og malig-on nga dili na makasala pag-usab og itug ikayan ko usab ang mga kaygayonon sa pagkasala og milaom ako sa imong Diyos no kaluoy sa walay katapusan og hatagan mo ako og Nanapon na imong og. hatagan mo ako sa imong santos nga grasya. Amen. Yes.